Karong kapanahona diri ta sa ni atong syudad sa Davao kay naa na po tay laing suking tigpaminaw, ang ato ang nasakpan nga naminaw sa DXDC ug ato ang tunulan sa ato ang Noche Buena nga dala, mga kasama, atong ilaylahon ang tag Madam, maayong buntag. Maayong buntag, sir. Unsay pangalan? Marilyn Gumanit. So andam na ba ka mo awit sa atong theme song karon? Oh, andam na kay, sir. Ayan, sige, ato i-play. At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap, at makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan. Hahawiin ang lahat ng inyong makarating. Wow! Di basta-basta. Kay sila ang atuang panalo sa atuang Kapaskuhan, ato asang dalitan sa atong dala nga Noche Buena, si kasamang Marilyn. Ayan, dawata. Ato ang Noche Buena, naa pa gyoy red wine kasamang June. Non-alcoholic na. Salamat kay sa inyo, sir, ug sa RMN DXDC ug kanang sa nag-sponsor aning mga kuan. Ayan, salamat kayo. Ngayong Pasko, kayo ang panalo. Mao na ang atuang usa sa mga suking tigpaminaw diri sa Sasan nakadawat sa tuang Noche Buena nga dala karong orasa. Kauban nato si Radyoman Jaime Ginita, Radyoman Joel Veray, Tatak RMN.